Hunyo, 16, Lunes, tuig 2025. Ekanapulog usa nga semana sa tuig. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo sa giingon kaniadto, matabayag mata, ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw panimalo sa nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kanya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo, pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga usa ka kilometro, pas-ana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kanya, og ayaw balibari ang buot mo hulam kanimo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagon ikaw o Kristo.